Every Mass is our Mass. Binisaya pa, kada misa, kada santos nga misa, para sa atua. No? Okay. So, last week, ang atong gitun-an, nga ang misa na ay upat ka tumong, no? Sa paghimaya, sa pagpasalamat, sa pagpangayog pasaylo, o sa pagpangayo, no? Sa mga grasya. So, mauna ang tumong sa misa. Apan, dili lang diha taman. Okay? Naapagyoy ginatawag bunga. No? Bunga sa misa. Fruits of the Mass. So, mo ka na karon ang atong tunan. The fruits of the Mass. Last week, the purpose of the sacrifice, no? It is to adore, thanksgiving, for atonement of sin, and for petition. Pangayo sa mga grasya nga atong panginahanglanon. Karon, naay ginatawag nga fruits of the Mass. So, kada misa, mao ka na magigsoon ang atong ibutang pod sa atong huna-huna. Okay? Now, naay tulo ka klase nga bunga para sa misa. Una, ang ginatawag nga general fruit of the Mass. Okay? Unsa man ning general fruit? So, kada misa, mga igsoon, kada misa nga gina-offer sa pare, no? Sa kada santos nga misa, iya kining ginahalad, no? Ginahalad niya ang santos nga misa, no? Siyempre sa Ginoo, para una sa tanan sa mga kinsay present sa misa. Okay? Do you follow? Next, para sa Santo Papa. Next, sa mga obispo sa diocese. Next, sa tanan nga mga binunyagan, buhi man o patay. Next, para sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Okay? So, kuha ninyo, memorize. So, kada misa, ang epekto sa misa, no, ang bunga nga grasya sa misa, ginahalad una sa tanan para sa mga tanang nanambong sa misa. Paguman sa Santo Papa, sa mga obispo, kaparian, sa mga tanang binunyagan nga wala nag-attend sa misa, sa tanang buhi man o patay, okay? O para sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Kada misa ginasya, isulti man sa pare o dili. Okay? So, bisan ang pare, no? For example, dili siya uyon ihalad, diigid siya kabalibad. Automatic gina siya, maunay epekto sa misa, halad gina siya para sa tanan. No? So that is the first fruit of the Mass. Unay tawag nga general fruit of the Mass. Ginatawag po na siya og communal grace of the Mass. Resulta sa atong paghalad sa misa sa Ginoo, the communal grace. Okay. Now, ang unsa ka dako nga grasya ang atong madawat, no? Magdepende, okay? Magdepende kung unsa ikaw ang imong disposisyon. Okay? So kita hay parehas gud sa klase, unsa kadaghan ang benepisyo nga madawat nimo sa pag-attend og klase,
Depende kung yun sa nimo pagpaminaw. Kung naa ka sa klase, magdula lang ka og cellphone, dili ka maminaw, ang imong classmate ang tapad naminaw og maayo, mas daghan siyang mapulot sa leksyon sa iyang maestra, di ba? Kumpara sa wala naminaw. Parehas gyapon na sa espiritual nato. Kung naa ka diha, mas ang imong kasing-kasing anaa aksyon sa Ginoo, o ikaw nagsubay sa pagampo sa misa, mas dako ang grasya nga madawat nimo sa bunga sa misa, no? The fruits of the Mass. Okay. So, ang pinakadako nga makadawat ko sa fruits of the Mass, una sa tanan, ang mga servers. Okay? Mga altar servers. O kanang mga panghatag og sibot. Mga altar service. No? Next is the choir. Next is ang mga devout attendee, ang naminaw o nag-attend sa misa. Okay? O ang grasya sa general fruit of the Mass, mo epekto bisan pa sa mga tao nga wala naka-attend sa misa, katong tuwa sa ospital, nagdaot, dili ka-attend, o katong mga pobre nga wagi pamliti nga pobre gayo, no? Nga naaslay dakong rason nga nang dili sila maka-attend, no? Basta ang ilang kasing-kasing ilang ihiusa sa misa, no? So, katong mga nasa ospital, nagsakit, moingon lang sila sa ilang ampos lang, ihiusan nila ang ilang kasing-kasing sa misa nga gi-celebrate everywhere in the world. Kadawat gihapon sila sa fruits of the Mass. Okay? O, mao kini dapat ang atong intention. Kita tanan nga mga tao every morning, kuno, nga mo ang atong intention nga unta maka atong ihiusa ang atong kalag sa kada misa nga gi-celebrate all over the world. Okay? So, kabalo mo, diri sa ato gabi pero sa ubang nasod, buntag. So, sa tibuok kalibutan, 24 hours na ay ga-celebrate og misa. Walay undang. No? From ningon sa Malakay, from daybreak to sundown, a clean oblation will be offered to me. No? So my name is holy among the Gentiles. So, muna nga kita sa atong morning prayer, ato kanunay ihalad nga Lord, no? Kuan, I offer, no? I unite myself to the holy sacrifice of the Mass celebrated around the world, no? So muna imong ihalad, bisag wala ka naka-attend og misa, na ginatawag nga spiritual communion, nga nang hinaot ka nga ikaw naa diha sa santos nga misa og nagdawat sa lawas sa dugo ni Kristo. Okay. Now, gisulti dito nga ang bunga sa misa, the fruits of the Mass, magadepende kung unsa ka matinudanon ng tao, di ba? Pero not entirely. Okay? Not entirely. Bisan pag ang tao dili ganahan sa misa or wala naminaw sa misa, wala diha, naagyapon kini siya epekto sa mga makasasala o sa mga dili mutuo sa Ginoo. Okay? So, dakong bahin ang epekto niya sa mga tao nga matinudanon. Okay? But not 100% magdepende sa imong kaugalingong response. Na ay nabilin nga kung sa ako'y pasabtunan 80% man's response, 20% para sa mga tao bisag dili sila ganahan mo epekto gyapon nila. Nga naman.
Kay kadungog naman siguro kita, kapila na kita nakadungog nga ang epekto sa misa modulot bisan sa mga hardened criminals, hardened sinners. So every mass nga gi-celebrate, ang grasya niya muawas paingon didto sa mga hardened sinners, hardened criminals. Patingala na lang nga sila na ay conversion, no? So kada misa, mao na nga nindot gid kayo mag-attend tag misa, tapos sa atong hunahuna bisag na lang kita sa atong lingkuranan, atong i-offer kini sa mga hardened sinners for the conversion of sinners, salvation of mankind, no? Okay, so mao kato ang unang bunga sa misa. First fruit of the mass. Unsay na itong first fruit of the mass? Unsay ngalan sa fruit? General. Okay, sa mga naulahi na ay tulo ka bunga ang misa. Fruits of the mass. Una is general fruit of the mass. Meaning, other word niya is communal graces. Okay? Ikaduha, nga bunga is special. Okay? Special fruit of the mass. Unsa man ni siyang special? Kini specific nga bunga para sa buhi o binatay. Kung muhalad para sa kanang maghalad ta para sa misa, mao na ni siya. Kanang muhatag ta og stipend para sa misa. Okay? So, ang ginahatag natong money para sa pagpahalad nato, tawag na siya stipend. Okay? Muhalad ta para sa pag-Thanksgiving, kay nakapasar sa board exam, birthday ni congressman, o ni sa imong mama, papa, or kasagaran yun para sa kalag sa atong mga minahal sa buhay nga ni panaw na. No? Okay. Now, kung magduha-duha ta, mayan siya, ngano man na, nganong napamay halad-halad, unsa man na, muna'y kasagaran i-komento sa ubang mga igsoon na to, no? Sa ubang sikta. So, ato silang ihatag sa 1 Corinto, Kapitulo 9, versikulo 13. Ningon diyan si St. Paul nga, they who serve at the altar should have their share with the altar. Diha nagikan. So katong mga nagserbisyo sa altar, naay bahin sa altar. So naa sila'y katungod. Mo na atong silbi nga murag suporta nato sa simbahan. Okay? Sayop mga igsoon, nga kung mangutana kita, pila man, no? How much ang atong ibayad para sa special fruit of the mass? Sayop na. Dili na ingon nga bayad atong gibayran ng misa. Okay? Kaya naman, walay bayad ang misa o dili mabayran. Okay? The mass is infinite in value. No price can be put upon it. So, dili kita mga pila may misa para sa patay. No? So, dili na ang misa ang atong gibayran, kay di mabayran ang misa. No? Ang atong ginahatag sa misa, that is, the stipend is not a price that we pay. It is an offering that we give. Amen? So, klaro ko na to, it is our offering, kagihatag sa Ginoo. So, kabantay mo sa ikalimang sugo sa simbahan, the 5 commandments of the church, ang responsibilidad, we have the responsibility to support the needs of the church. No? So, instead nga kada bulan, moadto ta dito sa opisina, mao na nga akong suporta sa simbahan, ginapaagi na lang nato nga kung naatay pamisa, diha na lang nato ipaagi. Naatay request, umabahatag ta sa pare, no?
So yan na kapagi, imbis nga kada bulan gyud ka mo adto dito, mo ni ako hatag. Ginatugutan na lang nga kung naay mga selebrasyon, bunyag, blessing sa balay, blessing sa auto, so diha ta nanghatag. So kung naamang yoy, kung sa kwan pa taripa nga suggested amount, no? Naay suggested amount ang parokya na kasugtan, kung ikaw adunahan, dapat ko no imong pasubrahan. No? Pasubrahan mo because kaya kanang kwarta na imong ihatag, imo na siyang offering sa Ginoo. Support sa simbahan. Dili nimo ibase sa kinaiya sa pare, di ko ani ganahan ni pareha ni gamay lang ko ihatag. No. You are giving for God sa simbahan. Okay? Okay. Kaning stipend para sa misa, kaning para misa sa kalag, misa sa birthday, o sa mga Thanksgiving Mass, advantage ni para sa mga laiko nato. Nga naman, kay usahay, kumaingon ta sa pare, Father, ampo ang akong amahan, ang iyang kalag, no? Or iampo ko kay mong adto ko sa abroad. Mo nga ng pare, okay, yes. Pero pagkataod-taod, malimot siya. Dili niya maampuan. Pero, once modawat na gani ang pare og stipend, under the pain of mortal sin, kinanglan gid niya i-offer ang misa para sa imong intensyon nga gihatag. Amen? Kuha ninyo? Kung walay bayad, malimot siya, di siya kasala. Pero kung naghatag na gani ka og stipend, under the pain of mortal sin, ang pare makasala og mortal sin kung malimot siya og iyang palimot-limutan og dili niya ihalad ang misa. Ingana kakuan, stricto. High mass o low mass. O kabalo naman sa low mass, ordinaryo nga misa. High mass, na makita ninyo daghan na kayo mga obispo, mga kuan, no? So, the custom of giving a stipend for mass is reality a great advantage to the faithful. Once he accepted a stipend, he dare not forget. No? He cannot change his mind. He cannot forget. So, muna siya. So, naade ang mga pare, no, na maglista man sa ilang mga expenses, maglista na sila sa ilang mga kanang mga accounting. Pero pag abot sa lista sa stipend, stricto kayo na sila. Tungod kay makasala sila mortal sin nga naay nagpahalad kung nalimtan nilang pahalad. A priest may be careless with his own personal account, but never with the mass stipend account. Okay. Pero bisag unsaon na itong explain, ang stipend sa misa really always create misunderstanding. Amen? Daghan yun magreklamo, daghan yun matagaan og meaning. No? Labi na itong si Ratsada, gisigig, atake ang simbahan. No? Grabing kadaot ang iyang gihatag sa simbahan. No? Ang Ginoo ray makabalo ni Ratsada. Okay? Pero wala sila nakasabot, no? Pero bisag unsa ang explain, naagyahapoy misunderstanding ang mahitabo. Mo ka din ang daghang mga obispo nga nag-propose nga kung pwede ang support sa simbahan ipaagi na lang sa laing paagi, dili na lang during misa, no? Na ay possibility kuno nga in the future basin ang stipend sa misa mawala. Na ay possibility. Pero layo pa. Okay. Naay duha ka klase nga special fruit of the mass. No? Unsa man ang duha? Impetratory
o propitiatory. Okay ko no? Sayon ilitok no? Basahan ko na to. Ready? 1, 2, 3. Impet. No. Makapa ako dila no? Impetratory. Okay, ikaduha, propitiatory. Okay. Duha na klase nga special fruit of the Mass. Kanang mangayo, kanang mag-offer ka para sa misa. Unsa may meaning sa impetratory? Impetratory from the word impetrate, to ask. So mangayo ka grasya, tabang. So kini nga misa para sa healing, maayo ang kanser ni nanay. Kini nga misa i-offer para sa board exam ni Junior, okay? Para sa birthday, pasalamat ni Kwan. So, impetratory, kapangayo ka grasya. Ang ikaduha ka klase nga special fruit of the Mass nga imong pangayoon simbahan is propitiatory, to atonement of sins, para sa pangayog pasaylo sa sala, no? So naturally kini nga klase offer sa misa para ni sa kalag sa mga purgatorio, no? Kaya ang mga kalag sa purgatorio wala na sila ilaing gipangayo, usara nga ang ilang temporal punishment makuhaan para makaadto na sila sa langit. Okay. Propitiatory. Duha lang yun ka klase, impetratory or propitiatory. Pero kung muadto mo sa opisina, dili na mo kinahanglan mo sulti nga akining akong offer sa misa impetratory ni. Di na kinahanglan kay bisag sila basi di kasabot yan na. Halad lang ni para sa birthday. Sulti na ninyo. Di na kinahanglan mo yung nga propitiatory na, ma'am. Okay? Okay. Now, kung muhatag-tag halad para sa misa, para i-offer para sa imuhang padalanginan nga kalag sa purgatorio, mao kanay ang prinsipyo. Walay nakahibalo kung unsa kadaghan nga misa ang imong ihalad sa usa ka tawo para maadto siya sa langit. Walay nakahibalo. Oh, wala may counter dia calculator kung pila na lang ka misa, no? Pero naay panultihon nga ang usa ka misa ing ana kagamhanan ang usa ka misa nga kaya niya luwason ng usa ka kalag sa purgatorio adto sa langit, usa lang ka misa. Pero ang pangutana, kung katong imong gipamisahan sa buhi pa siya, unsa niya kahigugma ang santos nga misa o si Jesus? Kung ang iyang gugma sa misa sa buhi pa siya, gamay ra. Gamay pod ang iyang benepisyo nga madawat sa kung halaran siya og misa kung patay na siya. Napod gani kuan, no? Nga panultihon nga ang usa ka misa nga giatinan sa tawo nga buhi pa, no? Equivalent ko no sa 100 ka misa nga pamisa nimo sa usa ka tawo nga patay na siya. So mao na ang nindot kung buhi pa ta, dapat mas nindot ng kugihan ta mag-atinog misa, no? Kung mahimo kada adlaw. So imagine usa ka misa kuno nimo diri nga giatinan sa buhi ka pa, equivalent sa 100 ka misa kuno. Wala na siya sa katekism, mga personal revelation lang kana siya, no? So wala ta kabalo kung pila ka misa. Meaning, kung magpamisa kita sa atong mga minahal sa buhay, sa kalag sa purgatorio, meaning dili lang usa. Kung mahimo kadaghanon nato, kaya wa man ta kabalo. Okay? Next nga punto. Wala man kabalo kung ang imong gipamisahan tuwa na sa impyerno, tuwa na sa langit, no? Kung sila nahurot na sila kalimpyo sa purgatorio, asa man sila padulong?
siyempre, langit na. So wala man kakabalo nga kung tuwa na ba sila langit or wala pa. So mao nang suggestion nga kung ikaw maghatag og stipend para pamisa, naa kay secondary intention. No? Naa kay secondary intention. Just in case nga imong ipamisahan tuwa na sa langit, dili na niya kinanglan ang fruits of the mass. So mo na imong sulti, ha? Lord, if this soul already is in heaven, then please apply the fruit of this mass to such and such intention. Example, Lord, kung tuwa na ning kalaga sa langit, please, Lord, dapat kining i-apply kaning fruits of the mass sa lahi na po nga intensyon. So na kay back up nga intensyon, just in case ang imong gimisahan tuwa na sa langit. Okay? Next, the first fruit of the mass is general. Second is special fruit of the mass, which is impetratory or propitiatory. The third fruit of the mass is personal. Personal fruit. Kinsa may makabenepisyo ng personal fruit? Ang pare lamang. Ang pare nga nagmisa para ni sa iyahang kaugalingon. No? Para ni sa iyahang kaugalingong pagkabalaan o sa kapasayloan sa iyang sala. First fruit, general sa tibuok katawhan sa mga buhig binatay. Ikaduha, specific sa gihalaran sa naghatag og stipend. Ikatulo, kada misa sa pare naagi kuan sa iyaha, benepisyo sa iyaha. Okay? So sa iyahang sanctification o reparation of sins. Now, moingon ang uban. Kaning simbahan Katoliko, mini, nganong maghalad-halad pa man, unfair. Kung dato day ka, mas dali ka malangit. No? Kay ampuan lang ka kung naay kwartay hatag. Ayaw kalimot nga sa kada misa naay ginatawag nga general fruits of the mass. Nga ginahalad ka na sa tanan nga mga minatay o sa tanang mga buhi. Okay, so dili unfair ang simbahan. Automatic na. Okay. Kadungog na mo requiem mass. Ang requiem, kanang-kaning naipatay, tapos magmisa para sa patay, ang tawagan na requiem mass. So, for your information. Pero dili kinahanglan nga ang misa, requiem mass, kung maghalad mo para sa inyong mga kalago nga mga paryente, no? Okay, next. Kustumbre sa atong simbahan nga maghalad o misa pasidungog para sa atong Santa Maria Birhen o sa mga santos. Okay? In honor of our Blessed Mother and the saints. So kini nga kustumbre gikan pa sa unang mga Kristiyano. No? Goes back to the early Christian church when the masses were offered in honor of the martyrs on the anniversary of their death. So para ni pasidungog sa mga santos na pwede pud kita mag-offer og mass para pagpasidungog ni ani. So mao ni siyang feast, di ba? Feast day. Okay, feast day sa mga santos, feast day ni Mama Mary. Okay? Pero may iso mo iyon dahil ang uban. Unsa man mo nga mga Katoliko, gihalad ninyo ang misa para sa mga santos. Di ba na pwede? Sakto na. We cannot offer a mass to a saint or Mama Mary. Nga naman, kaya ang misa ginahalad lamang para sa Diyos. Okay? A mass can only be offered to God. But, for example, June 29, the feast day of Saint Peter and Saint Paul. Pero, ang Ginoo malipay, kung ang misa nga gihalad nimo sa Ginoo, imo kaning i-offer para pasidungog. No?
para pagpasidungog niining iyang mga pinangga, iyang mga best friend. Kaning mga santos o kini ang iyang mga masterpiece, mga special friends niya ni. Okay? Labi na iyang inahan. So malipay ang Ginoo, iya kining kabubuton nga ato silang pasidunggan pinaagi sa misa. So maupod kaniya parehas kini siya nga principle, no? We give glory to God by honoring His masterpiece. Muna nga dili kita mahadlok nga magpasidungog sa mga santos, ang atong mga idolo, nga mga santos, Saint Francis, Saint Padre Pio, Pope John Paul II, mga Saint Mother Teresa, no? Dili kita mahadlok kay nga naman, the more nato sila pasidunggan, the more nato sila tagaan o pagpasidungog, the more malipay ang Ginoo. Kay kini nga mga tao, no? Masterpiece sa Ginoo. Iya kining binuhat. Sama sa usa ka tawo nga naghimo og painting or sculpture, no? Sculpture kahoy gitigib nahimong agila, ang kahoy gitigib nahimong dagway ni Rizal. The more ka moingon nga sa tao nga pastilan bay nimduta sa imuhang gibuhat, no? Mura magyug tinuod, maayo kayo. Unsa may isulti sa tao nga naghimo ato? Masuko? Magsilos? Dili. Malipay siya kay gipasidunggan nimo ang iyang binuhat. Meaning, kung imong pasidunggan ang iyang binuhat, gipasidunggan nimo ang nagbuhat. Amen? Moingon, unsa may bation sa tao, moingon, matay ka ng imong binuhat ba? Mura di man nindot, ang ilong mura maghiwi. Tapos mura magdili, si Jose Rizal, bulok pang kayo. Sa may bation sa tao. Maghinuwaing. No? Muna nga, ang mga santos, o si Mama Mary, the more nimo sila pasidunggan, the more ang Ginoo malipay. Kung mo offer kita og misa para sa pagpasidungog sa usa ka santos, sama lamang mga igsoon nga atong gihangyo ang kini nga santos kag ipasidunggan nato nga mo join ka nato. Gihangyo nato siya nga mo appeal ka natong simba sa Dios. Kuha ninyo? Kung magpasidungog mo sa usa ka santos, pamisa para niya, like sa kapistahan sa usa ka santos, sama lamang nga imong gihangyo ang santos. For example, unsa mga santos sa dire sa Usamis, example, San Roque, nga na, gitawag din mo si San Roque, ihangyo nimo nga dungan mong musimba sa Dios. Okay? So kung ikaw magpasidungog sa magpamisa ikaw para sa mga santos, pwede gihapon nga idungan nimo o pamisa ka sa imong mga paryente nga tuwa sa purgatorio. No? So mao kana, mubo lang karon ang atong topic. Okay? So unsa man, summary. Last week ang atong topic ang four purpose of the mass. Adoration, pagdayeg sa Dios, pagpasalamat sa mga grasya, pangayog pasaylo sa mga sala nato, o pangayo sa atong kinahanglanon, spiritual o physical. Karon, ang atong topic, ang tulo ka fruits of the mass. General fruit, special fruit, o personal fruits of the mass. O ang special fruit na ay duha ka klase, impetratory o propitiatory. So napakitay time, magkuhan kita.